Totok bakatok sa udto, nagbabalik mga kabisyo, my love, so sweet tuyok ta sa pagpaminaw sa tuang programa karong mga taknaa. We are still live. Okay, sa tuang Facebook page, DJ Mike Kiling Facebook page, and Calabo Plus Herbal Product Gesser Marketing nga Facebook page. Like, share, follow, and yeah, of course, like, share, follow mga kabisyo, no? Pero i-appeal lang po siguro sa kong YouTube channel, no? DJ Mike Kiling, gihapon, pangitaa lang. Subscribe mo diyan, no? So thank you so much, padayon ta sa tuwang panag-uban, kaduhang oras na niini atong programa diri karon sa tutok pakatok sa udto, kini nga lumanon gato ganato sa Gesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement nga aduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, mayuma, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. Parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic nga dunay isang cup nga kalabo garlic, lemongrass, turmeric, kuluyan, dilaw, tawa-tawa ug banaba. Makatabang sa kalawasan batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ang duha ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule mupagkang sa tanang bakterya nga o virus nga dili makatapot kanimo ug sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginama sa Gesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro 09 sa 0939736009. Anyway, kung batitan ninyo alas 12:17 na gyud sa kaudtuhon, kumusta ta diha? Live po ta sa tuang Facebook page sa Katok Confession nga Facebook page. Kagahapon wala to tiwas ang kaagi sa tuang letter sender, no? So ato ang bigwasan kaduha na pod nga yugto. Medyo taas-taas ang iyang story. Aniya karon mga kabisyo, my love, so sweet. Ang kaagi ni Say. Si Say, no, para sa inyong kasayuran, 14 years old pa ni siya. Murag ang nakita niya nga dili siya ginauyunan or wala ganay ang pamilya sa iyahang papa sa iyaha. Okay, mismo iyahang mama ginaaway nila. Ilabi na mismo sa iyahang lola nga ginadautan ang iyahang mama tungod kay wala gyud sa sugod daganahan ang iyahang lola para sa iyahang papa, no? O wala gyud siya ning pabor sa mga igsuon, ginakontra ginila, no? Ginakalaban sila, ginabuhat-buhatan sila og storya, ginadautan hasta sa iyahang mga auntie, no? Way pili iyahang auntie, iyahapong ginadamay pudsad sila, no, nga iyahang mga pagumangkon. So morning kaduhang yugto niya mga kabisyo, my love, so sweet. Ato ang tiwason ang iyahang kaagi. Plaster na para sa tuang okay, sa tuang Katok Confession. Anyway, kung gusto mo mag-share day po sa inyong kaagi po ninyo, no, pwede mo magpabati day kanato, message lang ninyo Katok Confession nga Facebook page. Alright? Sige. Kumusta ning uban kanato diha nga nagpaminaw sa tuang programa aniya karon ang kaagi ni Say. Sa ako na sadning part. Yahan na gining part, no? I had a boy best friend, will name him Seth. Kani si Seth, best friend na mi ani for 15 months. Dili ni siya open sa ako ang pamilya except kay mama o sa iyahang side. Open kaayo sa iyang pamilya. One time, Seth asked me kung pwede ba kong muadto sa ilaha. Pila-ila daw ko niya sa iyahang family. Atong time nga dili pa ko open sa iyahang family. Ngadto ko sa ilaha o gipaila-ila ko niya sa iyahang pamilya. Best friend by turing niya, brother man niya og kuan kining sunyugdan niya sa pag-ila-ila kay mo niya ko minyoon ma. Mo niya kung gusto mauyab. Ay na mo sig palag diha.
Anya masiguro niya may kilik. Wata kabalo, basin niya diskarte ra pud na niya lulubaba no. Niya na pagani niya ang tita nga bagay daw mi sa usag-usa. Oh, nyawa. Bitaw, wala na siya papa o mama. Tita o tito na lang niya ang gabuhi niya. Dawat kaayo ko sa iyahang family bisag walay kami ni Seth. Nuli na kog balay tapos gikwento nako ni sa ako ang cousin, we'll name her Ven. Dako kayo kog salig niya. She already know nga na ako'y boy best friend. Tapos gani si Ven, ma-feel ako nga insecure siya sa kuha. O wa ko kabalong ano. Because sa iyahang treatment sa akuha o sa iyahang ilihok. Taga Leyte ni sila ni Ven. Niduwa ako mama sa Leyte tapos dito siya natulog sa balay nila Ven. Kiniday si Ven kay broken family. Her dad left them kay nangabit. Tapos yung mama kay nagpayaya sa Manila. Nag-ipon ni sila ni Ate Jane sa balay nila ni Ven. Para na ikauban si Ven. Sumoto gabi na. Dayon natulog na si mama. Natingala na lang siya nga saba kaayo sila ni Ven. Nangahubog di ay. Tapos kauban niya si Ate Jane ug mga barkada ni Ate Jane. Uy, party ba day tuod? Wa nang nagdag-inom? Kapal mo ka. Gibadlong sila ni mama kay tulon na sa or alas 3 na sa buntag. Pero saba pa daw kayo sila. Lisod po kayo ma, kanya mag-inom niya tapos mga G lang. At tigaw man yung kayo niya, nag-inom ang good. Nga niya, mag-inom mga hubog. Gani, 15 years old pa ni si Ven tapos si Ate Jane kay 19. Yuli sila, Mama Ven ug mama ni Ven nga gikag Manila para i-celebrate ang akong birthday. Nagsurihanay sila. Mama ang mga tita nako dayon naabot sa topic nga gisumbong ni mama si Ven og Ate Jane sa mama ni Vane nga nag-inom sila. Abi ni mama kasabaan si Ven kay minor pa biya. Nga na manon akong tita mama ni ni ana manon akong tita nga mama ni Ven may nalangsad na mag-inom sa balay. Hilas baan ang uban diha nga mao pay manulong og balay sa lalaki dayon mag sweet didto. So awas siya kay kabalo ko nga ako jud to dayon. Lain biya kayo ginistoryahan ng akong tita. Yana rasad taon ang mama nga dili gusto og away. Mo jud kinsa kaha ng mga bayhana. Ana po na akong tita ay na nara sa tabi-tabi. Lain kayo sila ginistoryahan. Nga na jud na siya perminti labana ni Ven bisag mali na. Wala ko kagwanta ni adto ko sa akong classmate dayon didto ko minghilak. Og didto na ko nabalaan nga dili boy best friend ang giingon ni Ven sa iyahang mama kundi uyab nako si Seth. So naglagot ko kay dili pa biya mi pwede maguyab-uyab. Dayon dili jud ko musupak ana kay dili ko gustong libakon og storyahon or istoryahan og mga dili maayo. Pero I'm wrong. Abi na akong moto sila sa kuha nga best friend na jud nako si Seth. Pero I was wrong. Gikaulaw nako nila and ginalibak nako nila. Yan na pa sila nga sayo pa daw kaayo ko ga biga-biga. Pakaulaw ra daw ko sa ilahang pamilya. Gabi pakaulaw na dayo niya mangingay niya mag-ibog-ibog mura jud wa kaage. Lagi ni mga chusira bitaw kayong mga auntie bitaw niyo. Gani. Tubagon ta nimo nga Tode, wa di ka nagbiga-biga sa unang bata ka. Kahilas ba nimo? Crush mo siguro gani ka? Ganyan niya yung magtubag. Tadloan gino. Sakit kaayo sa buot samtang ga-type ko ani. Katulong akong luha.
Ikaw daw, tabangan ka sa imuhang mga tita or tabangan ka sa imuhang mga tita ug igagaw. Tabangan kag daon nga dili nakakahuman og eskwela. Sayo kayo kag igat-igat. Pakaulaw ra ka sa mong pamilya, bla bla bla. Masakitan ko magunaw na nga ginalibak ko nila. Dili man ko tinuod pero sakit kayo. Ni miski gani kaisa wala ko kadungog nga ila kong gi-congrats for being a top student. I do all my best to make them proud, for make them appreciate my works. But ilaharang nakita sa akong imperfections. Sakit kayo sabot and sakit nga libakon kaniya, dili ka ingana. Ingana ka worse ang among pamilya. Sige away, magaway sila pero idamay pa nga kumama nga gihilom-hilom ra. Sige ra jud sila away tapos isig libakanay, plastikanay. Pamilya ba jud ni? Sige na sila kay sila ra po'y mag-unay man ka. Gi kapoy nako. Karon gaaway na pud sila. Damay na naman ang akong mama. Akong lola sad, ginganlan na sad kog bigaon, pakaulaw. Gidaw na ko nila og tama. You know guys, at the age of 14, stress og depressed na kayo ko. I want to commit suicide na gani para mahunong ning tanan. Kay sa una namatay akong lolo, nagkaayo silang tanan og nahunong ilang away. I want to sacrifice my own life just for the sake of this family to be united. Unsay buhaton nako? Mag-suicide ba ko para mahunong ning tanan? Kabulok kong dakong mali ang pag-suicide. Pero gikapoy na jud ko ba? Kapoy na kayog sabot aning pamilyaha nga imbis kamo ang nasa tama, kamo gihapoy mali. Og imbes ang kalayo nga hapit na mapalong mo dilaab noon ug samot. Tungod kay sugnuran na sad. Ang kalisod manggod aning akong lola kay magsigi og panabi og mali nga storya sa ako mga isig ka tita. Mali siya'y musabong sa iyang mga anak para mag-away tapos idamay pa ang akong mama. What should I do para mahapsay ni among pamilya? Dili man sad ko gusto nga dili ko manghilabot o magtan-aw ra ko sa ilaha kay gusto ko ma-unite ang among pamilya. O dili na mi mag-away-away. Pagod na ako. Di kapoy na kong sigig away. Uy, all my life away akong nabati aning pamilyaha sa side sa akong papa. Diri na ako gi-share kay wajud mo tubag nako. Dili sad nako surang-surangon na ako mama kay kabulok kong gikapoy na sad to siya sa mga butang nga panghitabo. May pang pamilya ni Seth, ma-appreciate pa nila ang akong akong pagpaningkamot. Ma-proud ang akong family. Gusto ko pamilya nga hilom o magkahiusa. I'm too young to be stressed and hurt. Dili na lang kutob and daghang salamat. Simple lang kanya mo buhaton. Say. Imong buhaton ni mo i-back to sender ni mo na. Ano, kuha niyo mo. Mali ba niyo ako napalit nga pamilya? Iuli siguro niya ako niya. Naon lang siguro ni mo nyo. Pero bitaw wala naman tayo mahihimuan niya yun. Nga niya maganda sila. Dili kini mga kabatanon yan, sensitibo kanya sila. Labi niya kung ganing wala kanya sila yung mga social life bitaw. Kaya kinabuhi man go dapat explore ganyan nila para masayod sila sa katikaran sa kinabuhi. Aron mabaliwala nila ng mga waipulos kasama nini. Gusto nila ma-unite ang nilang pamilya pero natinood, ang pamilya po dili po gusto mag-unite. Ikaw rin gusto. Tumanong di ka nila. Kinsa di ka. Umangko naman ka. Bisa pag imong kalason yung imong kinabuhi, wag ya po magbago niya day. Sayang-sayang lang kasi imong kinabuhi. Kuan pa nyong ka, laglag pa nyong kaya anyang imong style nyon kay kinabuhi ra ba bililhon kay sa Ginoo. Diba nya imong sayang-sayangan. Pasagi na sila, pakitae sa imong pag-asenso, pakitae sa imong pagpaningkamot. Ayaw pangayo og congratulations sa ila ha.
Pasagdi sila, pikati, pag dahil makita nila, oy, umasenso ka na, oy, di na sila managad, nanap na isulti sa imo abas. Sultiin kita, ng kuan, ha? Igna kong bakakon. Karon pa kahang na sila masulti sa imo hang wala dyan mo, ha? Pero pag naanagayin mo yung mabatunan, o ikaw mismo, nakay mabatunan sa imo hang kagalingon, butang nato siguro, magdoktor ka. Ha? Nindot kung magdoktor ka, kung ganyang magsakit na sila, pikatan, ayaw nagtambali. Pero tambalan, yapon niyo mo siguro. Ikaw yapon mo kuhan sila ha. Pero, bubuyan niyo mo. Karon nagsakit ka. Duol ka sa ako, kay baka libre ka sa kong serbisyo. So, bata pa ko, perminti ko niyo mong kinalibak. Kinadautan. Ha? Nasa kuwang imong kinabuhi, te. Ay, paganati, ha? Suko-suko karon, ha? Paan tiyang dextrose, be? Lula niyo mo, kanang lula niyo mo, kung doktor na ka, siguro wala naman yung lula na, pag-abot sa panahon na, siguro, set, no? Kung karon nga, kuhaan yung mong lula, mga buhaton, pakusinsahon lang niyo mo. Pag magsuryahan niyo mo sa mong lula, pakusinsahon niyo mo perminti. Kada istorya niyo mo siya, ha? Magpakusinsya ka, kabulo kaya. Kining, sa kung kinabuhi, bitaw lang nyo. Nanganyo, ko, kuhan, kining malipayon nga, kinabuhi nga, wala bitaw samok. Okay. Kining bitong ako nabasahan laba kanyang pag kinabuhi babasamok bitaw kaayo nya tapos ikaw gusto mo kag samok ang kinabuhi may impirno daw ka. Impirno daw kaya nya sunugon daw kadto panitan daw ka dito. Sula dapat magminutan tala ha kay sigulang naman ta. Dili mo na pang konsinsya mo, pang hardlock mo na yung mo, ha? Mura gyapon sa niya siya, no? Para sa mo, kalagot ba? Palaguton po niyo mong taman, palaguton ganyan mo, ala! At niya mo stroke lang kalit, bitaw. Kunya, ikaw mo man nagsiraan niya, wadyo kong labot na niya yun! No, wadyo ko kabayawan na. Ningkalit lang yun siya og tikig. Siya lagi na istorya. Naminaw lagi ko siya. Tapos siya, nga lang, tikig ba siya kalit? Sabi ko bang nagposing na kay picturean tanan ko? Uy, di naman maulian. Ha? Moto, tigala ko, nag-stroke naman di ay na siya. Ala ka no? Halo, oy. Wala ka tantong na ni Malos Lolobaba. Wala man, di man tanto, ha? Kay kapoy mangod kagayaan na nga. No? Pero actually, di ka dapat manimalo sila, pasagdan mo na sila kay kanyang bitaw mga taong madyumtanon, masukanon, kusog mangdaot sa uban, kusog mangaway. Kanya sila mga tao, di na sila magmalinawon sa kinabuhi. Diba? Kay ang ilahang focus, no? Ang ilahang goal. Diya lagi na sila. No, maghimantay, mangdaot, wag na sila yung mga panglantos kinabuhi nga mag-asinso sila ba, no? Kaya pag sinso biya inyo ba yan sa pagpakita og maayong pamatasan, maayong pagtagad, di ba? Kay nga nyo, toxic mga toxic ganyan sa tong kinabuhi. Nga mo ma-practice masanay mahimo ng normal sa imo ha, no? O mawala ang imong kredibilidad. Way mo to sa mga kung ganyan ikaw gusto ka mo sinso, gusto ka mandato, gusto ka makakwarta. Pero wala kay buhat. Pika. Diba? Kanya pag ikaw niya mismo ang naimabatunan, ibang kagalingon, tungkol sa imo ang pagpaningkamot, ayaw niya pangayo, congratulations sa ila ha. Dili ta manglimos, dili ta si tawagin nga may kiling. Don't beg for attention. Don't beg for love. Diba? Kay kana siya kusang loob ang dapat nang ginahatag, di man dapat na siya pangayoon no lubaba, tama? Tama. Mo niya konsulti pero sobra po tiyo mo. Anyway, alas 12:35 na mga kabisyo, my love, so sweet. Thank you so much sa imuha diha lulubaba at daghang salamat sa inyuhang pagpadayon sa pagmaminaw kanato karong mga orasa. Kung medyo naglabad ang inyong paminaw diha karon,
nindot nyo buhaton, manghaplas dayon mo diha, no? Ang inyong haplas nga gamiton dapat kanang haplas nga adunay herbal. Okay, haplasan ninyo og liniment nga numero 1, aprobado, garantisado, Calabo Plus Herbal Oil, liniment amigo. Muwag tang sa panuhot, suhot, sakit sa panit, samad, kabahong, baho sa tiil, sakit sa ulo, sakit sa tiyan, sakit sa ngipon, bukol-bukol, hubag-hubag, matagtiki, arthritis, rayuma o guban pa. Mupatay sa kutog, mo-moisturize sa panit, kumot og sakto sa kainit, bugnaw-bugnaw, nindot sa paminaw. Insect and mosquito repellent alang usab sa mga nasa opisina o kabuyon. Sa biyahe gamiti sa Calabo Plus Premium Rub alang sa pingot nga ilong, hubak og stress nga paminaw, mag-Calabo Premium Rub ka na. Para ang buhay hayahay. Para pud sad sa mga kagid-kagid og baho sa lawas, padamon gamit ang Calabo Plus Herbal Soap. Para pampaputi og pampabata sa kutis, Charisma Beauty Soap. Para sa pahamis o pangdepensa sa kutis, mag-Charisma Kojic Soap with Sunblock Protection. Kinigato ka nato sa Just Star Marketing, Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus, tanang balatian, tudas! Duyog ta padayon sa unahan, alas 12:36 na. Tutok, pakatok sa udto. Kauban ninyo mga kabisyo, my love, sini si Mikey Ling. O kinyipod, si Lolo Baba, Jumay, kamusta ka na?